ato pa may igsuong mo ba igsuong lalaki iyang mga amigo. Ha? Nagkigpasig uli ngadto niya. Ato ba day tanawan ko na nga itong ministry, ha? Reconciliation, kinawala gyud kay kontra. O, kinsa may example dire? Job and his friends. Okay, mabutan naman nato dire kining brothers, sisters. O, napasig-uli sila. Okay, check daw kung naman sa inyong kaugalingon o nabagyo mo yung mga, wala na ba yung mga kontra. Okay, ikatulo, example, Philemon 10 to 16. So, kung saan man niya makita din si Shaul, gisulatan niya si Philemon. Ha? Nga dawato niya si Onesimus. Kini si Onesimus, ulipon ni siya ni Philemon. Oh. Ato pa, I don't know, kinsay unang nakabigaan nila. Pero so far, kini si Philemon, mo ni siya ang master, no? Mo ni siya agalon, master to servant. Okay. Ang servant ani, si Onesimus. Ato pa si Philemon to Onesimus. Kini si Onesimus, runaway slave ni siya. Saan ang runaway? Sibat-sibat nga ulipon. Okay, atong una, uso ko man kani ato ang mga ulipon o agalon, di ba? Sa panahon, Roman man nga era. Kini si Philemon, patahan yun siguro ni siya. Here comes karon nakabig ni siya. Pagkakabig ani niya, nahimo ni siya nga fellow servant po ni, fellow worker po ni Shaul. Ug here comes karon kini si Onesimus sa siging suroy-suroy, nakaplaga ni Pablo na sangyawan ni. Siguro pagkasangyawan ni nahimo na siyang believer. Nan. Sige lang istorya. Istorya sa iyang kaagi nga ulipon dai siya ni Philemon. Amo ning naaghat ni si Pablo nga kinha ikaw Onesimus, ha? Kay ran away man day ka nga slave. Utangan kasi mo kinha, muuli gyud ka dito. Mo ni namugna ning sulat ni Philemon, nagisulatan ni Pablo si Philemon nga dawaton niya balik si Onesimus. Ingon nga iyahang ulipon. So, unsa ba itong makita diri nga puntos? Diba? Natural, kung ikaw master ka, siguro naglagot kini siya ni Onesimus kay siguro ni kabayad siyang utang, ay mga ulipon god. Blackball kay trabaho, o siguro kini si Onesimus, wa siya mo angay ni Philemon kay stricter sila kayang amo. Here comes karon kining duha nangakabig. Naa na sila kang Yeshua. Nya dili man gini pwede nga bisag master ni si Philemon, nya si Onesimus, ulipon, dili gusto si Shaul nga naa sila dili mayong pagbati. So gi-reconcile gyud ang agalon ngadto sa ulipon ngadto sa agalon. Nato pa bisag asa pa nimo ituyok ang maayong balita, nagisgot gyud siya og pagpasiguli. Whether sa mga igsuon, sa amigo, ulipon ngadto sa agalon. So ministry gina nato di ay ang pagpasiguli. So nako nato awitan na ni magaway-away sa ato diri ato gitawagon ngano man mo. O I implore you John Syndicate to be in one mind. Ngano man nay nag-away. Dili magtapuydian ng naay tay mga grudges. Okay ngano man. Actually, rehearsal ni igsuon, padulong ta sa langit. Dito sa langit, diri pa lang dan gi-refine na ta nga pag-abot nato dito, wala nay lalis. Ha? Uyo na tanan, in harmony na ang tanan. Ang tanan natong mga unrighteousness, mga grudges, ibili na dinhi. Pag-abot nato dito sa langit, finished product na ta. Nakuha ninyo. Napa mo yung mga grudges, napa mo yung mga wala ma-reconcile, napa wala. Pangayo agwi na niyo, dabi na kamo mga nagpuasa. Isud kayo ipasaylo akong igsuon. Di ko kalimot arap mo na mga babag sa inyohang pagtubo sa iloy hala. Pangayo mo og pasaylo o pagpasiguli. Tumo na siya, ha?